Aron masuta ang kapasidad sa kapulisan panahon sa emerhensya, gibisita ni PNP Regional Director Brigadier General Nicolas Torre III si Davao Oriental Governor Nino Sotero Uy sa usa ka courtesy visit Biyernes sa buntag, Agosto 16. Malipayo ng ilang panagtagbo o giabi-abi ni Governor Uy ang Regional Director. Gipakita usab sa PNP Regional Director ang sistema sa 3-minute response system sa Quezon City ug ang sa Davao City. Nakita sa gobernador ang aktual nga pagresponde sa police patroller sulod sa 3 ka minuto. Dako kayo itong pasalamat, ma'am, no, kay nagbisita din yan ako ang Regional Director sa PNP. Of course, kahatag o dako na pag-boost sa moral sa ato ang mga PNP officers. And kami po din sa ato ang Provincial Local Government Unit para maisigutan ang mga pipila ka mga issues, kabayan sa atong seguridad, sa atong law enforcement. Among gipangutana kung unsay iyang pagtan-aw sa 3-minute response time. Dako kayo itong information nga gihatag niya sa atong no, katong mga gi-share niya nga mga about sa technology. Posible ito nga mahimo nato din sa atong probinsya sa Davao Oriental given nga ang atong mga centers nato sa atong mga LGUs doon naman po yung mga signal, mga internet. Human na pigtagbo sa gobernador, may diretsyo si General Torre sa Davao Oriental Police Provincial Command. Ug gihatagan kini og arrival honors ug usa-usa nga gila ni General Torre ang mga opisyal ubos sa naisigutang command. Nakighimamat sa General Torre sa iyang mga sakop ug iyang gitambagan. Ano ba ang trabaho ng pulis? Salamat. Ano ang trabaho ng pulis? Huwag na nating pag-awayin kung anong trabaho ng pulis. Nandiyan sa PNP mission. The PNP shall enforce the law, prevent the control, maintain peace and order, etc. etc. Yun yun. But for us, individually, how do we contribute to that PNP mission? We contribute to that PNP mission by putting, may dalawa lang ang paraan yan. Isa lang actually ang contribution natin sa PNP mission. Paano natin ma-enforce the law, prevent control crimes, maintain peace and order? Isa lang ang paraan. How? Tanggalin ang kriminal sa community. Ilagay sa kung saan siya dapat ilagay. Di ba? Yun lang. Yun ang trabaho natin. Giduyugan ni General Torre ang kapulisan sa ilang panagtagbo ug nagpainit samtang nakighinabi kini sa iyang tropa. Nagpasalamat si Davao Oriental Police Provincial Commander Colonel Julius Silagan. It's very good. Module na nakita na ako dapat trabaho sa police. Which is na dito available ni kung naay nakainan sa mga. The 3 minutes response time is very commendable. Kasi kung ang isa ka tao nangita og pulis tapos dili pa abot ang police is frustrating. Ang Davao Oriental Police Provincial Command ang ikaduhang gibisita ni General Torre sukad siya milingkod ni adtong Hunyo. Gikan dinhi sa Davao Oriental, Shiny Buliser, Newsline Philippines. Stay safe.